Gikatingad-an sa pipila ka mga residente sa South Cotabato ang talagsaong kahayag sa kalangitan nga ilang nasaksihan. Gituhuan nga ang maong nasaksihan sa South Cotabato ang parte sa rocket launch gikan sa China. Aniya ang report. Rocket na siya? Nakuhaan og video sa ubang residente sa Barrio 5, Banga, South Cotabato ang talagsaong kahayag nga kalit mitunga sa kalangitan pasado alas 6 sa gabi adlawng Lunes. Unang gituhuan sa mga residente nga usa kini ka meteor showers. Noong una sabi nila meteor shower. Tapos lumabas ako, paglabas ko wala po akong sinilas na tumakbo. Then doon po kami sa likod, sabi nung isa kong kasama, sabi niya, baka rocket yan. Ang maong kahayag nabantayan sab sa laing residente sa barangay BS Aquino, Norala, South Cotabato. Apan wala kini mituo nga usa kini ka UFO o unidentified flying object. Pinararo ko sa bangan ng hayag lang ito. Wala ko ito ato sir kay nako sir kaya pag-rocket siya. Hinoon ang maong kahayag kalit lang sab nahanaw paglabay sa pipila ka minuto. Wala pay laing impormasyon kung unsa ba kini apan gituhuan nga usa kini ka trail sa gilaunch nga rocket. Gani sa paunang advisory sa NDRRMC, nagpagawas kini og abiso kalabot sa launching sa Long March 12 rocket gikan sa Hainan International Commercial Launch Center sa Wenchang, Hainan sa People's Republic of China sa susamang adlaw. Nakatagda kining mo-drop sa lugar sa Puerto Princesa, Palawan. Nagpasidaan sab ang buhatan kalabot sa posibleng debris niini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.